Good morning, good evening, good afternoon kung saan man kayo sa mundo. Aalis kami ngayon. Tabang ni og pamalhin og mga gamit sa among friend. Dilipat na sila ng tirahan. Sariling bahay na rerentahan nila. Mutabang mi og pamalhin kay pamilay magtinabangay cameraman. Ngadto na mi karon taon-taon kay na sila sa apartment nasa 9th floor nga ipang ibaba namin yung mga gamit tapos lipat doon sa bagong bahay. So magtulungan kami ngayon, bayanihan. So tara, sama tayo, bantanin niyo yung tanan. Ang kutubang elevator buang lain na po yuhol pwede mo ka edit Monig ilang biyaan nga balay. Ubalhin sila og tibuok nga balay na. Tang ta sa kortina. Kortina. Dilalim mamalhin. You like the swimming part? You like the trip? Yeah, the one falls in the stairs. You know do it? How about the one that... It got stuck. Remember it got stuck? Remember where it's stuck? But the Lego got stuck. Do you have like mga fish bags? Yeah. Oh. I'll be the one natin. You be the one in the can you put this in there? Also, mommy and dad would go together. Veggie. But it's for washing, so just put it out anywhere. Diyan nami sa bagong balhinan sa mga amigo na kanang kabay kana. Nilang lugar diri. May golf course sa likod. Mao nag-isak dyan sa mga gamit, yuhol.
din eh. Sige. Sa TV mo ni. Yan ka lang ito, bukan. Oh. Kana. Kana. Oo. Okay na na. Kailan di ba hitsura basta gwapo? Ito ba? Ito buok. Talikod. Oo. Ana mga gamit pero tapa na bilin pas. Ipanimao. Paidaghan. Ito. Ito. Ah. Bagong Aray. Ay bu. Nindot diri sa likod. At diri sa likod, oh. Ang susog ba na? Ready ay. Nice diri og kuan summer. Kana mo na akong kuan. Akong part-time kana og sa Pikas Bay. Silingan na sila. Silingan na sila sa akong mga pangkuskusan nga bay. Duha ka buok. So, datakay pa. Tugnaw. Oh my God. Ay. Ang last nila ang couch. Kung musod ba? Be? Musod eh. Apa? Triling ka. Triling tayo. Triling tayo ang couch ba? Magdato. Okay. Go. Iba. Oh, irang mo na eh. Tukol. Oh, mayo deh. Ibu deh. Ano ba? Oh, ibu mo deh. Diko. Ay, thanks God. Ang arang di ay. Squeeze man. Huh? Inom. Asa ya? Ito si R. Tanaw ko pa. Bang. Pila ka TV ni, wa? Dong. Yeah. Adyo kay ikipan ninyo ang box yan, no? Ilaw sa bed. Ah. Bukod man ang... Ha? Ba't mo gamit ko siya ilaw sa bed. Ah, bitaw, no? Kung ba? Eh, wala gamit sa kanabang magakot-hakot. Napay masudlan. Kamaya sa are. Pre, ha? Ang dako, dahil po na. Hindi mo sibo noon. To?
Marang deno kay. Okay. Nay. Balik na lang. Naloag ram na, dali ram na. Nice. Good job. BPO. Ha? Ano na sa? Pilihan na sulit. Di tayo po. All rebounds with assist. Full rebounds. Sulit na. Boys. Ano rin green na ba? Hakot na. Hakot. Photos ba ito drama? Kami sa ating Oh, basi magbisi na yung kuwan. Kani ra may tantagan na niya. Okay, Ray. Oh, nakaman namin hakot. Oh, lakaw namin kay Manimba. Sakit na skamot. Now, na ning ice oh. Wag yun ang ref nila pero nanggahi. Oh. Oh, pero na kay late na ta. Sabaw siguro ta, pinahapon. Tama pwede sabong ito? Itong ribs. Pwede na to sa Andovine. Tara na. Kaya ipaspas na lang pare. Ihang umisa na. Amot na to ni